nasayod ba kamo nga ang kalibutan karon murag magkatingad na kaayo, daghan na kaayo ang nagdaot, mauni nga sakit, mauto, tuay na sakit og mga melanoma of the eye, tuay na sakit sa sarcoma, tuay lymphoma, unsa pa nang ubang mga mama, no? Nagsugilon ka nato kana nga nagkaluyan na gid ang ato ang lawas, no, kay prone na kaayo sa cancer. Mao ka na nga itong hisgut-hisgutan karon apan sa dili pa. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So gimingaw na ko kaayo ninyo, no. Karong mga panahon na daghan na kaayo ako og namatikdan nga daghan na bitaw kaayo ang mga tawo nga nasakit sa nagalain-lain nga balatian sa lawas, labi na gyud kanang cancer, no. Dili na maihap ang mga tawo nga nagdaot ni ana. Gani doon ako'y mga suod kaayo, mga upat gina sila kabuok, puro breast cancer, no. I do not know kung sa gyud mo oy sinugdanan ni ana apan dili po kita makaingon nga maugid ka na sinugdanan kay ang uban pod wala man pod, no. Say for example kana bitong miingon nga sige na siyang inom, siging panigarilyo, dali na siya mamatay kay mauna, no. Siging inom, bisyo. Apan to think nga, katong mga tao nga walay mga bisyo, man po hinuoy nasakit sa cancer or namatay pod. Ang mga tao nga bisyoso, ang mga tao nga mga muinom gayon, musigarilyo, buhi pa man pod, no, wala gani pod magka-cancer. So napod nooy uban nga, nagka-cancer gid pod, no. Pareho anang kabuhi, mingon sila nga kanang kabuhi, para lang kana sa mga tao nga dili mainsakto og kaon, dili mainsakto og kana bitong diet or whatever, no. Dili kana tinuod tungod kay daghan kaayo kung nailhan pod nga dili gani mamahaw. Paniud to pamahaw murag imuon nilang brunch, dayon mukaon na sila pagkasunod na pod panihapon. Pero wala pud man nagkabuhi, wala pud gikabuhi, wala pud nagsuffer og hyperacidity, wala tanan, no. Pero naay mga tao nga mukaon gid og pamahaw, paniudto, panihapon, naapay snack mo hinuoy gitaptan ni anang kabuhi or hyperacidity or whatever unsa to itawag ni ana, no. Naapay mga tao nga kanang concern kayo sa ilang diet, no, kanang doon na gani ko amiga mingon nga ayaw pagkaon anang isda kay makakabuhi na kay duguon karira kandian ani untan ra gyud ato kay kinahanglang healthy living, no. Pero as a result nagka-cancer siya karon, stage 3 breast cancer, gikuha na gani gyud ang iyang breast, no, tungod ni ana. So matingala pud nga ngano pud ni siya nga naay na nag-diet na nagdaot, naay wala man nag-diet, wala pud man nagdaot, no. Dayon naay mga tawo nga murag easy go lucky lang ang kinabuhi, happy kaayo sila, mura pud og wala pud gipaminaw. Ni ay tawo nga seryoso kaayo sa kinabuhi, dali bikil ug unsay mga panana mao hinuoy dali masakit. So tingali ang ato anak nga share or ato anak nga makuha nga pagtulunan mao nga happy lang gyud ang atong attitude. Murag mao gyud tingali kana. Kung happy ang atong attitude, kung positive kita, murag kanang sakit dili kaayo makadulot kanato tungod kay ngano man ang immune system kuan kaayo kanang murag lig-on dayon ang happy hormone mo'y mo gawas, so dili kaayo magasto ang atong balatian, ang atong mga unsa di ang atong immune system dili maluya usab, no. So naay mga tawo kun nga ingon anak nga positive sila og outlook sa kinabuhi, fruits and vegetables, careful kaayo, and yet naapoy gibati-bati. Although ang uban kanato wala man tingali mga nataptan ni wala tingali maigo niya ng cancer, pero naagyud pud sila balatian, no. Daghan kayo kanato ang nag-maintain og mga para sa hypertension, para sa diabetes,
para sa enlargement of the heart, para sa unsa pa na no, daghan kay mga maintenance no. Kunya ang ato ganing pagtuo nga wala gyud sila balatian apan di ay naa sila gina-maintain kada adlaw. Napoy atong makita nga mga tao nga murag luyahon, mura og unsa pa na dili wala kaayoy life, wala kaayoy magulay lahay sa kinabuhi pero wala po'y maintenance, wala po'y dili po diabetic, dili po high blood or hypertensive, dili po sila wala po sila enlargement of the heart, o wala po tanan no. Mo na akong naobserbahan po nayuban nga tag 80 na ang edad, 85 and yet kuan kaayo kaning sosyalera pa kaayo no. Doon ako igagaw nga kuan kay siya slim, 87 years old pero kuan pagid siya bata pagid siya mo tanahon dayon anak kay siya kana bang murag wala lang gyud no inana dayon ko nga unsa may mo sikreto check ada wala lang maglingaw-lingaw lang gyud ko diha taman sa ginhawa inaana pod no napoy uban nga sa isinta pagani mura nagaluya no. So unsa kay atong makuan ni ana, unsa kay ato ang kanang panan-awon ni ana no. So it could be nga ang uban easy lang sila sa life no, di wala nila tagai og gibugaton ang kinabuhi, mura pagbali ang kinabuhi dili lisod, kita lang ang naghimo ani nga lisod no. So nayuban nga kuan lang gid kayo practical lang gid kayo sila sa ilaang pagkinabuhi niini nga kalibutan no. So mao kanang naa pareho nang giingon nga naaman lagi na sila diha o siging ga bilar-bilar, siging ga dula og mga ato nang i-mention mga madyong, mga unsa diha no, mga maayo maglawas ni ay mga naara sa balay matulog og sayo luyahon man pud hinuon. Napoy uban mingon nga muna magluya kay walay outlet, walay social wala bay mga social gathering nga gi-attend, mga activities mo pud nang naapod no. So tingali mao pud na ang sakit sa uban nga nganong nga dali sila maluya because naara sa balay silang lingkod tanaw TV, wala sila'y physical activity. So ang resulta maluya gyud no. Matud pa sa mga doktor 2 hours gani successive nga maglingkod kita dili ka na maayo, kinahanglan nga mo move no. Aron ang ato ang lawas murag medyo ba kuan ra pud kaayo kanang sa ngalan ani kanibang aktibo ra pud no, dayon murag nya happy dayon ang outlook. So mao kanang naa ang mga pipila diha ka reason. Ang uban pod dili bitaw stressful nga mga tawo, nay uban nga dili kay sila ng stress, napoy uban nga stressful, gamay lang nga istorya, gamay lang nga unsa diha mga panghitabo, mabalisa dayon, which is not good no. Kay usa sa mga hinungdan sa akong research kana ganing cancer nagsugod na og stress no. So daghan ang moingon nga bawal ang stress kay makaluya gina siya sa ato ang immune system no. Nasayon naman kita kanang ilado kay nga doktor karon usa gani pud ko siyang subscriber stage 4 man siguro no, tungod ni ana kay matud pa niya stress. So dili ta magpa-stress, ato nang inayanaya nga atong kaugalingon no. So mao kana ron ang atong gihisgot-hisgotan may tungod sa kaning ato bitong diseases, kaning atong health issues labi na kun magkaedad na kita no. So ato lang i-relax ang atong kaugalingon, dili na to i-stress ang atong attitude sa kinabuhi, ato lang para bang take it easy no, take it easy. Mukaon lang ta, makakaon ka tulos sa kaadlaw, mo snack pud og kaduha no, inana no. Dayon lakaw-lakaw suroy-suroy sa mga nindot nga view sa mga park, mag-mowing o ganahan mag-mowing. Ako dili ko ganahan ng mowing sa mukan ko pero nayo ba na nga ganahan jud kaayo no. So mula kita itong hisgot-hisgot ni ini nga episode sa ato ang
LB Amor Cares karon no. Nakarat pa niya akong tutunlan tungod kay na-expose sa bugnaw, init o bugnaw no. Gisubawan. So have a good and godly day everyone. Have a good and healthy day kanatong tanan. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Please like, share, and write your comment below, and then subscribe. Kana kung ganahan po mo. So, bye for now. Hangtod sa sunod. Love you all, guys.